Pag tinabangay ang nahimong yabi, aron nga maangkon ang kauswagan o kalambuan sa tribong Blaan sa Dakbayan. Kini ang gipamahayag ni IPMR Kawayan atol sa 10th Blaan Day celebration nga adunay nagkariyang aktibidad. Ginapasalamatan usab niini ang pagpaningkamot sa mga naunang IPMR aron nga mahatagan og igong pagtagad ang ilang tribo ug padayon nilang natagamtaman. Diha nga ilang gisugdan no kini mga programa. So bilang usa ka leaders no, IPMR sa atong syudad nga atong suportahan o padayon nato nga i-celebrate ang maong Blaan Day kay kini nahimo na siyang ordinansa. Gipasalig ni Kawayan nga karon pa lang ginaparingkamutan na niini nga mas mahimong bibo pa ang selebrasyon sa Blaan Day sa mosunod nga tuig. Nakita nimo ang crowded sa mga katawhan. Grabe. Ako nagpasalamat ko kay tungod nga adunay gobyerno nga magtan-aw sa tua tungod kay ang nakita nako nga kini nga celebration dako kayog kay akuan for the next generation masunod sa mga katawhan labi sa mga kabatan-onan nato nga mga IP professional. Ang partisipante sa maong selebrasyon ang hilabihan nga nalipay tungod nga nabati niini nga dili na sama kaniadto nga kasagaran mapuli ang ilang tribo. Sumala ni Rico Calayon nga siya mismo ang nahimong testigo sa diskriminasyon. Maong pila sa ilang tribo ang dili na lang mosulod sa eskwelahan. Isip usa ka Blaan dako kayog kog kalipay nga ang Blaan gihatagan gid siya og pagtagad, gihatagan og specific nga programa nga sama niini og nagatuo ko nga dako kayo nig tabang sa mga kabataan ug maskin sa kinatibukang Blaan. Dugang panikalayon nga pinaagi sa maong selebrasyon, mapasaka pa ang ilang pagsalig sa kaugalingon tungod sa gihatag nga pagtagad sa gobyerno. Pero sa mga yunani, mabati nila, oy, belong may sa community. Actually, gitagaan may pagtagad. So, malipay siya, malipayan mo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.